RMN Davao. Listen win. Listen win. Mayong buntag Radyo Man Mizel di agtaron sa may Agdao area ng Agdao Syudad sa Davao, sa may San Isidro Agdao ng Agdao Syudad sa Davao. Ayo! Gawas diha be, gawas diha tagbalay be. Ikaw tagbalay diha ma'am? Dili ma'am, primo ng radyo na tingog diha sa taas ma'am? Mag-sure ba? Imo ha? O sa man ang istasyon na? DXDC RMN. Grabe mo ra magagisirox. Or tabi kasi pangalan. Jocelyn Quering Hernando. DRB. O sa saktong address gyud diri kasamang Diyo. Urok San Isidro, R. Castillo, Agdao proper. Sa man buwan ng pista diri. Mayo 15. Mayo 15 gyud ay so sa ato panilabay na. Okay, Radyo Man Marcel. Kay si kasamang Juicy abtan man ginato rubultagal nga nagpaminaw sa DXDC. Ang atong Arimen Listen Win bot pasabot manakop tag mga tagbalay nga nagpaminaw sa DXDC. Pag-abtan nato litsong manok ug buglang soft drinks dayon. Kasamang Juicy, dawata ang litsong manok. Si Muta sa kung manok ba si Muta? Manok jud kaya. Manok yun ay gyud. Init pa. Di basta-basta. Onya, dili man na pwede Radyo Man Marcel nga si kasamang Juicy kaubad ang iyang pamilya mamahaw karon sa atong litsong manok nga way pagtulak. Dapat na agyoy bugnaw nga soft drink yon. Darag yon. Dawata yun kasamang Juicy. Diha bugnaw. Bugnaw kay kuya, bugnaw pas pagigugma. Pamilya Quering Radyo Man Marcel. Ato ang winner karon sa Arimen Listen Win kaubad si Radyo Man ay Miguelita. Ako ni Radyo Man Dudong Rin Lubosbog sa may San Isidro Agdao ng Dakpe Davao. Tatak Arimen. RMN Davao. Listen win. Listen win.